Karon ang graduation ni Saysay. Sakay mo pa dito sa ubos? Kay basig dugay kay ang cab. Si Saysay to ana, nag-ilis na si Saysay daan. Apil di ka graduate kur. Tao dati. Ha? Ko atong medal dito kaw para itao day nimo unya kaw. Wala. Kawak na po. Unsa man di ay pwede ra man ta ali ato to kaon ta. Wala, iyatugan natin mo daw. O man ka na bijulin. Tangki pag si Koreana. Dapat nagsapatos ka kor. Sapatos. Wala man lang ka na estetik mo na. Aesthetic lagi. Guys, ato na sila. Congratulations. Tuan na sila. Nya kami diri magluto mi diri kung unsi among maluto karon. Si Jinjin nagluto na si Jinjin sa iyahang recipe. Adobong manok. Di ara luto na. So karon mag-prepare sadta sa atong lutoon nga ramen. Tapos ang ihalo natin sa ramen ay maghiwa-hiwa tayo ng manok. Ito ay maliit na pagkahiwa para sa atong ramen. At saka ang ihalo natin sa ramen, ito, bumili ako ng naad-ad na daan na repolyo tapos karot. Duha ni siya ka putos. Ato panakot, sibuyas bombay, ahos, dayon, sibuyas, dahunan. Hoy, Day. Halika nga dito, Day. Hugasan mo na yung kawali. Lugasan mo na. Ha? Lugasan mo daan. Hugas na ba? Yes. Baka hindi pa yan hugas, ha? Lugasan na yun. Eto, guys, pang maliitan na hiwa. Eto ay na-prepare na ang ating lutuin. Hugasan ko na ito ang ramen. Tapos, ito nahugasan ko na rin. At saka ito ay nahugasan ko na. So ngayon ay magluto na tayo. Tapos si Bintoy ay naghugas yan ng plato. Eto, nagpainit na tayo ng ating kawali. Ming, you're so very kawatan ha. I don't like ha. I don't like. Asa man ang tuyo, Bintoy? The tuyo is where? Okay, andito ang tuyo. Kailangan lagyan natin ng tuyo para may kulay rin ang ating luto na pansit ramen. Pansit ramen by tawag nito. Buslutan na day ni Day? Buslutan na ni? Luwag na malaki, Day. Akin na yung luwag na malaki. Agoy, ginuko, Day. Hinaan mo kasi ang apoy, Day. Ayan, hinaan mo. O, sige. Ilagay mo yung bawang, Day, at saka sibuyas dahunan, Day. Dahan-dahan lang. Huwag mong isali yung dahon, Day. Kasi yung dahon, Day, pang huli na yan. Sige, yan. Ano mo muna, pati ito, ganyan mo kasi. Ganyan, para diritsahan na. Ano ba yan? Huwag mo munang, agoy, ginuko, Day. Ganyan mo na, Day. Lahat mo na, Day. Yung dalawa na, Day. Oh, yan. Oh, very good. Tambay, kinagod. Ayan. Sige. Halo-haloin mo, Day. Hindi. Huwag kang pumawat-tawat ganun na. Lakasan mo ng apoy, Day. Ha? Hindi yung pagod, Day. Agoy, Day. Ang tuyo, Day. Natapyo, Day. Borikat ka, Day. Sige, lakasan mo. Lagay mo yan. Lakasan mo. Marunong na ito si Bintoy, Day. Marunong na siya magluto kaya pwede na ito mag-asawa. Mag-asawa ng apam. Ay! Ano gusto mo, Day? Apam? Ha? Huy, ano ba gusto mo? Apam? Ha? Ang kay G-Lord, kay Negro man gusto ni G-Lord. Sa kanya ay apam lang. Sige, Day. Ilagay mo na ito, Day. Maglapsik. O, anuhin lang, Day. Iganyan mo lang. Adoy, Day!
Diyos ko, day. Hindi tayo pwede maging kusinira, day, kasi natakot naman tayo sa ano, day. Ayan. Okay. Wala, sosyalan ang ano namin ngayon, ha? Ulam, kasi may manok na, tapos, ano ba ito, day? May manok na, tapos, ay, walang tubig, day. Ano ba yan? Sabi ko sa'yo, lagyan mo ng tubig, day. May manok na kami, tapos may pansit pa, may ramen. Ramen with pansit, ay ramen with manok. Sarap. O ano, day? Lagyan mo ng ano, day? Tuyo, day. Kunting tuyo lang. Ayan. Sige. Tapos, lagyan mo siya ng ano. May paminta kayo, day? Paminta na ano, day? Yung pamintang ano. Ay, lagyan mo kasi ng bitsin, day, oh. Ayan, iubos mo yan, day. Ah, huwag iubos, day. Kunti lang, day. Ba ito, day? Hindi naman ito umano. Ayan. Sige. Ano, paminta ito, day? Okay pa ito? Hindi yan paminta. Sama din siya? Simuti. Paminto? Oh. Hindi, paminta na. Paminta. Sama di paminta di ay. Ang sami adi ay. Hindi lang ako paminta ka naman. Paminta mo ka naman. Kani. Ay boring man ka, day. Ito, day, ay hindi durog. Ito ay durog. Madurog. Sige, lagyan mo siya. Kunti lang. Isa lang ko siya. Dalawahin mo na para. Okay pa baka na anong nagbatay sa padi, nganong nagtibok mana ah. Tilawin oh. Ha? Tilawan gani. Sige na, tilawin. Bala. Tilawin sa una kay basig manghilo na tada na ino na. Agtilawan na. Malak din. Napagod din ako. Sige na. Sige, lagay mo na ah. Bahala na siya. Paminta maka na ah. Bossing. Ay nagiatot kikining basin lagi. Daghan na ba namatay na ng basin. Sige na. Kumot lang naman. Sige, duha ah. Sige. Baka hindi ko paminta dahil ha. Tapos day, kumuha ka ng tubig doon, isang pitsil. Lagyan natin dito ng maraming tubig para Gani na magkuha oh. lumangoy-langoy ang ano. Huy, wag dyan, mineral kasi yan. Doon na sa ano, garipo. Pagkatapos, lagyan ng tubig. Ilagay na rin namin yung ramen. Ayun sa baka niya, uy. Butang diretso ang ramen or Taysa pa, day. Saan man ni day? Nalilito ako, day. Sige, ilagay mo yan lahat. Ay, kunti-kunti lang. Sige. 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 Oo, sakto na, day. Sakto na nga, eh. Ha? Ay, sa bakit? Iskot ba? Pasig ba? Langoy, hinuni kayo. O kada sakto na. Ade, dugangi gamay, di. Sige. Dugangi gamay. Basig man langoy-langoy gano'n. O, insakto ra. Yatot ka. Kuhaan man ko natong tubig kung kuhaan. Daghan na ra. Labi daw. Nga, naman nakasimple, guys. Pero ato sana siyang palutuon. So, mayroong takip dito. Hanap ka ng takip doon. At saka, ilagay na rin natin ito pag mauki na ito ang karning manok. At saka ito ay i-half cook lang din natin ito na pagkaluto. Pagkatapos natin ito mailagay na, saka natin ibudbud ang ating sibuyas dahonan. Oh, marunong kami mag-diskarte kung paano lutuin, no? Ganyan lang kasimple ang ating recipe for today's video. Charot. Dahil nasaan ba yung takip? Bakit ang bagal-bagal mo, ang tagal-tagal mo? Sino ang nandito sa labas? Ay, congratulations! Hindi pa kami luto. Hindi pa kami nakaluto, guys. Wow, ang daming medal ni Saysay. Ilan ang medal niya? Tatlo ang medal niya. Ikaw, asa ang medal ni mo, Cor? Hala, apat ang medal. Unsa man nga medal? Ada na di, basahin natin yung medal niya di. With honor. With honors. 4-year active involvement during the joint BSP and GSP district Camporal. Isa di ayaw sus. Wala pila ka ba? 5 na kabuo? Wala, ang daming medal, guys. So, ito ay medal muna natin di para
Maka-experience tayo pag ano. Nasa na, dito manok na pre. Ha? Pero nagpabili man ako Len ng lechon manok, dalawa. Dalawang lechon manok. Darating. Yan. Ay, ito. Ay, ito, sokli. Ay, Jose. Asa man? Mo na nili? Ag, kuragi ra ba ning iring kawatan? Ganina gi hambat ang isa ka kuan. Ang isa ka paa ka ganiha gikulirog na hulog ko. Nurot? Wala kaya ako man nagikuan. So, eto ay unsa man ni siya dino? Tan-awa ra ni unsa man niya ho? Paminta ba na o dili? Ano may akong gigamit yo? Unsa man paminta na ah? Paminta lagi sad ni? Durog lang di siya. Uy, ano ba yan, Cor? What is that? May lechon manok, guys. Wala, ang daming ano namin ngayon. Thank you so much. Ang daming preparasyon namin. Diba? So, baka nagbukal-bukal ito, Jai. Hala, nagbukal na siya, pero mamaya na. Saka na natin siya ilagay. Ming Ming, you're so very kawatan, ha? Asa may mong medal, Cor? Ano mo? Na? Display of May pako na ko'y medal. Sige. Isuot sa aming mga medal, Say. Ayaw. Direct mo ni Pawid sa uban. Agtanawa siya, Lino. Unsa man? Naing medal sa mama. Sige. Picture. Tawari may dal ba? Itaot sa ni medalin. Ni Say. Sa pa, Say. Itaot sa ni Say. Kay para kuan. Tay. Ayun ako'y. Di ko lirog sa kanisimi ko'y. Nagtanawa raman sad. Ano sa banian na pa may nabiling siguro ko'y. Ayun ako'y. Di man na yung anak ko'y. Isa ako'y. Plastar ko'y. Kuwas ang bata bito'y. Di ko lirog ka ba? Pwede sa ni. Kasi call me baby. Oh. Is that okay? Na naman. At siya kasabot. Anak ko kasabot lang siya. Ihulog ka na, Noy. Isulog ka na. Gusto mo si Manoy nga. Alo. Amang kalo. Alo kuno, alo. Alo. Bili ako. Siya pawid. Hala, si Richmond maghawid, si Richmond. Sabi ni. Hawa na bitoy. Hawa sa danakur kay makita ka kur. Yan namin sa balay, guys. Aw, sabi abi ako picture. Video man ay kuli day abi ako picture. Ato na ni siyang tilawan. Okay na nimong kaan Jin? Okay na ang kuan ni Jin. So, ha? Atong tilawan ha kung okay na ba ang lami. So, uy, ginoo ko kuwang sa kuan. Kuwang sa asin kanina lang ati butang dato yuda. Para ala ginoo ko mag-itong-itong. Hoy, Len! Ato ipa-picture si Lilin o si Sai si Riri. Hoy! Picture sa mulin ni Riri o ni kuan. Wala lagi papa lagi ko lagi siya. Naglakaw si Riri. Yan. Ano picture sa amin ni Sai Lindy. Alisay. Uy, Day! Tanawa sa itong lechon manok, Day. Tanawa na itong iring. Kagutan din yung iring, Day. Alay. Yung iring kay kawatan, liwat ng Ako kuan. na, apit na. Tay sa pagi ko, liwat kami pagani duha. Sige. Paman, ako isang laba-laba kaya napangkos na ilang smile. Ako Hindi yung makita. Jesus, ginoo ko. Huwag ka na, hawa niya! Tigot mo Koreana, naginukon na. Hawa na, Wing. Wing, boss. Magkapil niya? Pila na siya kung dandan. Apil tay. Apil tay. Apil si Tabudi. Bata lang ta. Wag baboy. Okay na. Ikaw din. Ali Jim. Ali Dani. Riluna kay Dani yung bubus kay dili pwede tulog. Pagka di lang. Pero dia, yaka dia, bilang ka dia. Gana. Ali undoy. Ikaw doon. Agapin na. Dara.
Apin na tayo itong baby ni. Ali. Paapin na lang na si Manoy. Oh, alin ko. At isa pa ako cellphone di. Ako cellphone. Taysa pa. Uy, bantay sa kada na kur. Uy, ginuko Koreana ang iring. Kur, kuha na sa dito. Uy. Uy, di kulog. Tanawa sa tudad tukaw. Tanawa sa tudad tukaw. Picture sa Milin. Kani ako ang... Kino kadali na magkalubat sa isang cellphone. Udah na, Lin. Ako din picture ni. Alin, hindi ko eh. Abay ta. Ulit, Noy. Pwede ka kuha. Mau gitu. Sapat ko idanak ko eh. Oh. Ano yung tao ng bata, Tiyo? Kami ni Saysay, kami ni Saysay. Kami ni Saysay. Anak, gurang. Naglambot magisiku. Tiba, anak, Ha? Sa ano ba ay? Lagi kulir. Impas gi ka Koreana, nawa nang iring. Hoy! Ano kaya ang nangyari sa aming luto, guys? So, Bintoy! Day! Halika dito, ang luto natin dito, asikasuhin natin ito. Sige, tikman mo ito, Day. Day, bilisan mo na, Day. Day, tikman natin, ha. Tawirin ni Day, di. Katabay lang mo man sa una kayo. Saab ka kayo, ano ba nang kansong na niya? Di, usara tanan. Mga estudyante rin, ito na. Sige, hawiri sa Day, kaya ato ito ang Kaluway Day. naman hilaw. Kaysa pa, Day, kuliray ka ba? Unsa man yung nag-itom? Graduate naman, guys. Kami tanan nag-graduate na. Kuy, graduate ito sa di kang Mikoy para graduate sa Mikoy. Sige, sige. Di, tayo sa paday. Hinay din. Unsa ko naman, Noy? Baka naman si... Mami, baka ko naman si Bitawan naman, Noy. Kuliray ba kami Mikoy? Kanihari ko na siya sa balik-balik. Ay, ibali sa kuy di. Ha? Ibali, magtura luwag kuy. Kuy. Kurama, Noy. Sige, kurawa. Di kulong, na-short ng tubig. Huwag palagi day. Insakto na kuy? Kulang. Nida. Ada ka na tubig kuy, insakto na kuy. Insakto na dah. Ito na ilunod ka na. Kok bilis Manoy. Kani si Mikoy. Okay ra ni siya, banahon. Kay ngano, kabalo naman magluto. Master ni siya magluto. Juju tumida rin. Sige. Ikaw na Day. Sakto na Day. Hala, pagka-perfect sa luto ni Mikoy. Hala, bro, daghan na tubig kuy da. Sakto na ba? Akan magkuhan pa man na ang ramen da. Ang babawa ka na ba, Ugan? Hala. Hala, ang tubig Day. Nagagasa ang tubig. Pinanak kuy. Diato sa takluban kuy di. Okay. A few moments later. Nagsaing ulit guys kasi parang kulang ang kanin. So ngayon okay na ang ating luto, ramen. Natimplahan na ito guys. Ilagay na natin ang ating gulay. Ang ating repolyo at saka carrot. At saka half cook lang din ito guys na pagka-luto. Alam mo ba? Ay pagkuha na ko, maputsinam kagig karon tandog na ng kuan ko. Hello guys, what's up? Pag-inom ng tubig ngayon kay uhaw ko. Hala, uy, lami kaya itong kuan ko, pansit, ramen. Amang isa. Dito lagi lang. Hindi magulo. Katong kaganila isa. Prepare nami guys, kay na lami kayo ang among sudan na. Nami watermelon, pansit, ramen, adobong manok, lechon manok, o susyalan. Manihapon na dahil mi. Asa dapat sila rin?
Ingat kayo sa kaswagan. Wala ninyo, umana siguro di ay? Asa ka ba? Kanyang. Dain kay ka. Ayaw na ito napag-ayaw. Ali na dini maring. Ali dini ba? Ali dini. Bantay di ka mo ali. Ali dini. Agpas ba? Agpas diha, agpas. Dali na, day! Ay gid pag gara-gara diha. Ala, wala pa ata sa timot ni Inday. Luay na sa kusina ka. O si Jinay ko na to si Jinay. Ha? Ali na yaya. Manihapon, tanan, and congratulations. Pila ka bok imong medal? Imo, pila ko imong medal? Ako, pwede ko naman pangatanon ko medal. Kami, di mo may pangatanon. Yara, panihapon. Dinipod sa pikas, panihapon. Panihapon ta. Ay, kay ka natukoy oh. Pansit? Agoy, si Mikoy. Na si Mimi ani guys, si Mimi nasa sunod. Aboy, gidala ng cellphone sa imong mamahan. Baro-baro ka. Hala, Day, namimiss talaga kita. Saan ka ba galing? Day. Agatinga ako ba kay Ikaw na din sa kanunay ako mag butang sa tuyo niya ay di man aglamig. Ano mo ginhakto ng lamig mo? Dabo kinara ko sa balay. Wala man ako, di kay di sa ilawom. Agoy ginukon na. Pero nalari man sa linda. Kinamot dayon. Ang sunod na pod kani Banjing Buring. Di pa ka. Hoy, ang yan ibintoy ko no, afang puti. Ang kang gilod. Ako rin negro. Bangilong din. Karo nagulat-ulat sila sa cake. Anya ato na ni siyang i-serve sa ilaha. Linya mo, kasi mo kaon og cake. Hello guys. Dito linya. Slice na si I-slice na natin guys. Kasi nagkitay dito ang linya dito. Linya na ha. Kakain na tayo ng cake. Saan mo na ninyong pagkaon? Asa ang inyong sudlanan? Huwag ka sugdalan kamay. Oh, kinsa ni tagiya? Kang ako. Aw amay di ay. Kani ala kang bliss. Tan, daratan. O kinsa pa ni? Unsa man dili mo agkaon? O dili lagi sa likod. Kay naay kamera. Kani ako me. Oh. Dito ang linya ginuot ko, dito ang linya. O dira mareng. Pag nahilag ko kay ako dahil tanan. Oh. Dira ate. Ito. Your cake. Thank you. Oh, di ara undoy. Diri sa likod undoy, bigas. Uy. Si kuya. Di ara. Oh, sayo day. Nasaan sayo day? Uy, namimiss talaga kita day. Hola, sige, hag mo si Mama Mia, Tonton. Oo. Tonya. Agad, binistot na day. Di ara, Miki. Tubig, uy. Tubig? Ano na yaya? Kaya kaon tayo yaya. Ha? Wala. Ano tumagalo na to? Sige. Ano, tasa nila gigalang-galon. Diri, sige na yaya. No, ate, alin ate. Sige. Kain na tayo. Len. Ali na. Oh, wala pa na isi-saksak. Kuy, kang saksak di ay. Kasaksak. Very good. Dira, yaya. Ali na. Tabangan ka na. Sangay mo gaman sa ko. Hindi si kuya. Wala din gaman. Si Mikoy? Hindi, si Ay, oo. Nixon. Kaon ta guys. Buknos na. Diara. O, dire na lang ako, ibutang. Ay, Dalawa na lang minukuan, Antonia. Hi guys, gihapit mo yung cake. Kain na. Ha? Kana na. Giatot ka na. Guys, kakain na tayo ng cake. Ako bili. Thank you. Ang sarap. Lin, mangaya ko sa kuwan nin. Pansit.
ramen. Mga unta guys. Dahil oh. Hindi pa oh. Naprak si Hinday sa Nixon. Oh. Kakabahan na kay Marin kay. Wala ka na kay. Ngano guys, wala ko ng lechon. Tawagan ako, naaya pa. Saan di magkagana din eh? Kaya wala lechon? Gani. Kumain ka na, Dan. Uy, namimiss talaga kita, Dan. Saan ka galing? Ina nga daghang na ba ko? Award, ribbon. Thank you guys sa inyong tanan. Thank you. And congratulations. Congratulations sa mga nag-graduate. Dada, Congratulations, Ate Saysay! yes. Uy, namimiss talaga kita, Dan. Uy, alin ko yung naikik, dali ko. Uy, ate, alin, ate. Laki naikik, dali, oh. Pagkuhan mo, Dana. Bakit ganun? Pagkuha na mo. Thank you so much sa tanan. Congratulations. Salamat sa nag-prepare sa pagkaon. Yeah.